Maayong adlaw o maayong buntag no kanatong tanan nga tig paminaw niining programang Tingog sa Kamatuoran. Dako kayo nga mo pagpasalamat sa ato ang Ginoo tungod kay kini nga programa nagapadayon pinaagi sa tabang sa Ginoo, pinaagi sa mga tao nga gigamit sa Ginoo aron nga kini nga programa magpadayon mga igsoon sa katuyuan nga ang Ginoo mapaila sa tanan. Kami nagapasalamat nga sulod sa usa ka oras makig-uban kaninyo o kami inyo hapon nga pakig-ubanan sulod sa usa ka oras uban ang pulong sa Ginoo. O salamat kaayo sa walay puas o walay undang ninyo nga pagpaminaw ni nga programa. Ang Ginoo magapanalangin kanaton tanan. Karong orasa adto ta sa pagtimbaya sa ato ang mga igsuon o mga higalaan nato o mga kapamilya nato no diya sa Ginoo. Unang-una amo itimbaya si Sir Oliver Tauho kauban ni Ma'am Riza o sa iyang tibuok pamilya o sa kanan yang mga trabahante nga nagapaminaw niini nga istasyon sa 98.3 FM Astig Radio sa programang Tingog sa Kamatuoran. So salamat kaayo diya sa tong mga kaisuna diya sa Briscanto, Malinaw, Uno, Tagum City. Kauban ni Sir Oliver, mayong adlaw kaniya Sir may pagpaminaw. Sa Sibuli Dalaak, ato pong itimaya si Pastor Mary Jane Presores, kauban ni Pastor Jaime, o sa iyahang mga igsuon o mga silingan nga nagapaminaw usab sa matag Sabado sasama ni ini nga adlaw o sa mao nga programa mayong adlaw mayong pagpaminaw kaninyong tanan diha sa Sibulida. Sa kandiis laak buot pud nimo timbaya kaninyong tanan uban ang tibuok pamilya ni Pastor Ben Arcelo uban sa iyang mga katawhan sa Dios diha nga gidumala o sa ilang mga silingan nga nakadungog pud niini nga programang Tingog sa Kamatuoran. Nagapaminaw sila kanunay no. Salamat sa Ginoo uban sa mga pagpaluyos, mga pag-ampo diha po sa Tagpupuot, Florida, Kapalong kay Pastor Jeff Constantino kauban ni Pastor Maribel. Maayong pagpaniminaw kaninyo karong adlaw. Ug gitimbaya pod nato dito sa Maitom, Sarangani Province, Pastor Edward de la Piña kauban ni Pastor Jennifer de la Piña o sa ilang tibuok nga pamilya o kapamilya sa Restoration of Life Family Church. Maayong adlaw ug salamat sa padayon nga pagsuporta. Ug ang Dios magapanalangin kaninyo sa kanunay. Itimbaya pod nato ang ato ang mga kaigsuonan, mga kapamilya nato sa Tibok Restoration of Life Family Church dinhi sa Tagum City nga naa sila nagpuyo, mga kaigsuonan nato sa Panabo, sa Davao, sa Mawab, diya po sa Luna Kapalong, sa Talaingon, and of course sa Sawata sa mga pamilya, o diya po sa Santo Tomas, labi na sa coffee shop karon diya at bang sa Foursquare. Na dito akong anak ng kabalo ko naminaw ron si Naknak Maika uban sa mga kaigsuonan nato niya mga kapamilya sa Restoration. Mayong adlaw sa inyo ha tanan o itimaya po na po ang akong uyuan diri sa Barangay Manga, Tagum City si Mr. Joselito Tantiado kauban ni Auntie Ima. Kung itimaya po di ay nato no si Sir Jimmy Himungala, si Mamini Himungala diri sa Ubos nga may tag-iya ni Jimmy Cole Smith, nagila-ila namon sila, mga maayong tao, bisan ni si Brother Lito Linti, Brother Dave Nunez, maayong pagpaminaw kaninyo igsuon karon. O diya po sa mako itimbaya na po si Romeo Labador, o kauban ni Maricel Labador nga naminaw sila karon. Ini nga orasa, diya po sa atong mga kapamilya sa Restoration dito sa Bislig, Surigao. Sa Surala, South Cotabato, Kapasura Estela Autida, mayong adlaw, maayong pagpaminaw o salamat sa padayon na pagsuporta ang Diyos ang mapasidungan sa kanan. Ako sa itimbayan, ang atong pamilya sa Zamboanga City, ang Restoration of Life Family Church sa Zamboanga City. Uban si Pastor Aldrin and his family. Ingon man usab sila si Jojo and family, Gamay and family, Elma and family, ug uban pa nga mga kaigsuonan nato dito sa Zamboanga City. Ug ako sa itimbaya ang atong kaigsuonan sa Panabo City, labing na binod kay Academia family, Country family, Bustamante family, ug uban pa nga nagapaminaw karon. Ang Ginoo manaa kanatong tanan.
mayong pagpaminaw sa tanan nga mga kaigsunan karon nga naka-tune in mo ini nga programa, sa mga suking tigpaminaw, sa mga kaigsunan mga driver, mga nanay karon nga nasa panimalay, mga negosyante. No? So sa tanan nga nagka-tune in, padayon ta mga kaigsunan sa pagpaminaw sulod sa isa ka oras maguban-uban o sa gitauban ng pulong sa Ginoo. O usab mayong pagpaminaw sa atong mga listeners diha sa poblasyon Compostela. Ako na great ato mga kaigsunan diha nagapaminaw karon na kanunay sila nagabantay ani nga programa sa tingog sa kamotoran. Ang Dios magapanalangin samtang nagapaminaw mo karon. Ato po itimbaya ang ato friends sa Facebook page nga ano na gid sila nagmonitor ani para mapadayon ang ato ang pagpaminaw sa pulong sila. And of course, sa atong mga suking tigpaminaw, sabi na sa ato ang mga kaigsunan, kabulo ko naminaw sila karon. Itong mga texter nato sa nagkalalaing mga lungsod, nagkalalaing mga probinsya, nga diin naabot sa tumpak sa tigog sa kamaturan. Maayong buntag o maayong pagpaminaw sa atong mga kaigsunan. Mga higala, mga kaigsunan, gusto na ko ipaabot sa tanan nga kini nga programa dili ninyo siya ma-identify nga gina-recognize na mo ang church. Dili ninyo ma-identify nga gina-recognize na mo ang mga doktrina o sistema sa amo ang simbahan. Tungod kay ang Biblia nagsulti, walay simbahan nga makaluwas sa tuwa. Tawas sa simbahan nga nagdala sa kamatuoran. Tawas sa church nga nagsulti sa tinuod nga mensahe. Tungod kay ang simbahan is tigumanan sa mga tao na nakaila sa akin. Pasabot, walay simbahan na makakausap. Even mga pastor, mga magwawali, walay tao na makapausap sa tao. Minsan gani usahay ang mga magwawali o gani usahay mo usap. Tugod kay dili doon pasabot kaya kami nagawali din nagawali na sa pulong sa Ginoo. Na makita gyud nimo ang kinatibok ang pagkatao sa usa ka tao kung ang tao nagsubay sa kalubot siya. Mga karong buntaga, mga suking tigpaminaw, sunod sa isa ka oras inyong makauban kami. Kini dia is Evangelist Joy o Brother Joy. Inyong kauban sa ako mga company grupo, kauban na kami musibya sa kamatuoran may tungod sa paghari sa Diyos. Hallelujah. Father, karong orasa, among gipaabot kanimo. Among gisulti kanimo. Karong orasa, walay lain, ma-recognize, o walay lain matuboy, mapasidunggan, dili ikaw, kay ikaw amo ikalaila. Kinsa ka nga Diyos. Among kailan. Father, karong oras, in your name, among pangayo, ang favor gikan ka. Karong oras, Diyos ka, nga muhimo o pamaagi sa tanang katawan, kada kinahanglan. Ulian, sidunggan, tuboy ka namo sa walay katapusan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Mga kaigsunan, mga higala, mga kaubanan, mga anak sa Diyos.
Isip usa ka mensahero. Isip usa ka tigpamaba sa Dios. Kanunay ninyo madungog. O kanunay ninyo may baluan. Nang among gituboy dinhi ang ngalan sa atong Ginoo. Dili ang pangalan sa tao, dili ang pangalan sa church. Tugod kay basta, yun ko sa inyo dili pwede mapasidunggan o ma-recognize ang mga tao nga nagpuyo sa kalibutan o mga butang sa kalibutan. Kung dili ma-recognize nato ang nagabuhat o magbubuhat o creator, mamaw ang atong Diyos, Amahan nga nasa langit. Unang giingon niya sa Psalms 24 verse 1, nagasulti sa dito nga klaro nga giingon niya, ang tanang kalibutan o ang tanan nga naa sa kalibutan gipanag-iyahan sa atong buhit nga Dios. Nagpasabot nga kung ang tao maila, kung kinsa ang Dios sa iyang kinabuhi, karong orasa gipanag-iya kaniya. Psalms 24 verse 1, ang tibok nga kalibutan ug ang tanang anaa niini iya sa Ginoo. Ang tibuok kalibutan ug ang tanan nga anaa niini sa kalibutan. Makita o dili makita ng mga butang. Iya sa Dios. Tugod kay ang tao nga nahimugso diri sa kalibutan, walay dala. Nagpasabot, wala pud tay mabitbit paingon sa atong lugar diin adtuan nato. Bisan gani ang mga tao nag-iisip nato nga mga taong adunahan sa panahon nga mamatay, dili nila madala ang ilang ka mga katigayunan, dili nila madala ang ilang mga balay, dili nila madala ang ilang mga salapi, dili nila madala ang ilang mga possession. Tugod kay kung ang tao mamatay, igabilin gayud ang tanang mga butang nga naa sa kalibutan. Nagpasabot kung ang tao mamatay, dili niya madala ang tanang butang na iyang nadawat sa kalibutan. Kaya nagaingon ang Biblia nagasulti nga na tao kita nga walay dala, and then muli kita nga wala usay dala. Magwawali or Ecclesiastes chapter 5 verse 15. Natao kita nga walay dala ug mamatay usab kita nga walay dala. Wala gayud kitay madala sa atong hinaguan. Walay madala sa atong hinaguan. Ikaw nga naminaw karon, isa ray gusto sa Dios nga ang kalibutan samtang gihimo niya ang kalibutan, gihimo niya pinaagi lamang sa mga pulong nang tumha ang tanang butang makita o dili makita sa kalibutan. Apan ikaw nga gibuhat sa Dios, apan ikaw nga hinimo sa Dios, sultihan ko ikaw, gihaguan ka pag-ayo sa Dios. Tugod kay ang Dios concern sa mga tao nga iyang gihimo. Nganong gihimo niyang mga tao? Tugod kay ang tao, ingon pa sa Galacia Kapitulo 1, versikulo 15, adunay katuyuan, adunay dakong tumo, nganong gihimo ang tao. Dili ka dayan-dayan, dili ka usa ka dayan-dayan sa kalibutan nga nagapaanyag sa kalibutan. Ang tao gihimo sa Dios kay naay katuyuan ang Ginoo sa usa ka tao. Sultihan ko ikaw nga naminaw karon, kung kinsa ka man nga naga-subscribe sa ato nagapaminaw ka nato karon niining programang Tingog sa Kamatuoran. Sultihan ko ikaw na tao ka nga adunay katuyuan ang Dios. Dili gusto ang Ginoo nga ang tao matao nga walay kapuslanan. Gusto sa Dios na madungog, gusto sa Dios na mahibaw-an nimo nga ang imong kinabuhi gipili kaniya aron dunay katuyuan ang Dios nga makaalagad kita ngadto kaniya. Mo nang ingon siya sa pulong sa Ginoo sa Galacia. Galatia 1:15, apan gikaluyan ako sa Dios kaysa wala ka ako nga tawo, gipili na niya akong daan ug gitawag nga moalagad kaniya. Nagpasabot ngano ang tao gitawag o gipili aron moalagad kaniya. Kay gusto siya nga ang mga tao muila, muhimo og respect, muhimo sa kanang gitawag nato pagkatalahuron nga Dios sa kinabuhi. From Monday to Saturday, gihatag niya sa tao. Aron lang ang tao mapalipay ang tanang gihimo sa Ginoo. Before gihimo ang tao, before gihibuhat ang tao,
Gusto niya iplastar una niya ang tanang makita o dili makita aron sa pagmata ni Adan o ni Eva. Kompleto na ang tanang gihimo sa Dios. Nagpasabot nga gusto sa Dios nga ang tao dili maglisod. Dili siya gusto nga ang tao gihimo niya para mag-antos sa kalibutan. Dili design sa Dios nga gihimo ka para hatagan sa kadaot. Dili design sa Ginoo nga mag-antos ka sa imong balatian. Dili design sa Dios nga mag-antos ka sa imong mga problema. Dili design sa Ginoo nga makanunay ka maghilak magtiyabaw aron mangayog tabang kaniya. Dili design sa Dios nga ang imong kinabuhi mahimong miserable nga nagpuyo sa kalibutan. Tungod kay gihimo sa Dios ang tao perfect pagkahimo niya. Nagpasabot nga gihimo niyang tao, nagpasabot nga gusto niya ang tao magpuyo nga hamugaway. Sa kalit lamang, itistingan niya ang tao. Dunay challenge. Dunay challenge sa paghimo niya sa tao. Kung ang tao ba mo ila, kung mutuman ba, kung walagad ba, at the same time, obey sa sugo sa Diyos. According to Genesis, isultihan sa Ginoo si Adan niman pa niya, dunay challenge. Ganong na ay mga pagsulay ay challenge. Dili niya makita o dili ka niya mailhan o dili ka niya masinati kung nakaila ka sa iya o wala kung ang tao walay challenge. Genesis chapter 2 verse 15. Gibutang sa Ginoo sa tanaman sa Eden ang tao nga iyang gibuhat aron pag-ugma upang ating maniili. And then, Verse 16, unya giingnan sa Dios ang tao. Makakaon ka sa bunga sa bisan unsa nga kahoy sa tanaman. Verse 17, luwas lang sa bunga sa kahoy nga nagahatag sa kahibalo. Puno sa ang maayo o ang dautan. dunay challenge between kang Adan. And take note, mga listener, si Adan lang ang gisultihan sa Dios sa challenge. Ingon niya, pwede kang mukaon bisag asa sa dapit diin akong gihimo para kanimo except nga naa ni anang na mura bag sa tanang gihimo sa Dios dili tanang kaon nga gi-allow niya magkaunon sa mga tao. O ni Adan, brother. Tungod kay gusto sa Dios mahibaw-an kung si Adan ipagmalaki ba niya? O mo respeto ba siya? For the last, mo-obey ba siya? Tungod kay ngano, dili gusto ang Ginoo nga ang mga binuhat niya dili mo pasidungog o dili mo tuman sa iyang mga sugo. Kay sa panahon nga kanon mo kini, sigurado gayud nga mamatay ka. Nagpasabot. Gibuhatan sa Dios og challenge si Adan. Wala nakapasad sa challenge si Adan. Tungod lang sa pag-disobey ni Adan, naguba tanan o nailog ni Satanas. Nadumalahan si Adan tungod lang sa challenge nangyatag sa Diyos sa iya. Pasabot, dili na to mabasol ang mga tao karon nga nag-antos sa kalisod. Dili na to mabasol ang mga tao karon nag-antos sa balatian. Dili na to sila mabasol kung nakasinati sila dili maayong kasinatian. Tugod kay mismo nga to mga ginikanan kaniadto pa.
Wala sila makapasar sa challenge. Wala sila makadaog sa challenge. And na ang Ginoo nga naghimo kang Adan, dismayado siya. Tugod kay wala siya makatuman sa challenge, sugo. Ganto kani. Apan ang Dios wala mo biya. Gipangita niya si Adan. Bisag napakya si Adan, wala mo biya ang Dios kang Adan. Sa rason na dili niya gusto ang iyang mga binuhat, ubiya kaniya. Bisan si Adan atong panahon na, nakadisobey na sila. Pero ang Diyos wala mo biya kang Adan. Gipangita niya, unhain si Adan. Pagkakumit sa sala ni Adan o ni Eva, walay puas ang Diyos nga nangita. Tungod kay dili sa gusto nga ang iyang binuhat, mutalikod kani. Ug hangtod karon, ang tanang mga tao na nakasupak sa iyang mga kasuguan, gipangita sa Dios Amahan, aron matuman ang iyang kabubuton, aron mapadayon ang iyang kabubuton, nga ang tao dili mag-antos sa panahon nga ang tao moduol ngadto sa atong binuhat, sa atong magbubuhat. Ang gusto lang sa Ginoo, maklaro lang unta sa Dios kung asa gyud ang sinugdanan sa iyang pagdisobey. O samtang nanaog na ang Ginoo, gipangita niya si Adan. Genesis chapter 3 verse 8. Sa gasalok na ang adlaw, nadungog nilang naglakaw ang Ginoong Dios sa tanaman. Naglakaw ang Ginoo sa tanaman. Ayaw kalimot, mga suking tigpaminaw. Gigamit niya iyang mga tiil sa pagpangita sa mga tao nga nangapakyas. Gigamit niya ang iyang kusog sa pagpangita kung hain na ang mga tao nga nangawala kaniya. O gayaw kalimot nga ang Ginoo niadtong mga panahon na wala gayud siya mubiya hangtod nga wala niya makit-i si Adan. Kay gusto niya ang tao ma-rescue, gusto niya ang tao ma-restore, and gusto niya ang tao makabalik sa iyang gingharian. Busa, nanago sila sa kakahuyan. Apan ang mga tao nga iyang gipangita nanago hinuon kay gusto ni Adan nga ang mga tao musinati para kanila. Verse 9, apan itawag sa Ginoong Dios ang lalaki o gipangutana, hain ka. Gipangutana niya si Adan, hain ka kung ikaw karon nga naminaw, gipangita ka sa Dios, unhain ka na. Hangtod karon, padayon siyang nangita kanimo punhain na ang mga tao nga iyang mga binuhat. Kay dili siya gusto nga ang mga tao nga iyang gihaguan sa pagbuhat mawala sa iyang gingharian. Ningon siya, hain ka na kung ikaw naminaw karon. Pwede na to siya ma-apply sa imong kinabuhi nga niingon ang Dios, hain ka na. Amen. Wala pa mahuman ang Ginoo sa pagpangita kanimo. Nangita siyang pamaagi nga ang tanang mga tao nga iyang gibuhat. Nangita siyang pamaagi nga ang tanang mga tao mubalik sa tanan, mubalik ngadto kaniya tungod kay gusto niya nga ang mga binuhat niya mubalik sa mga magbubuhat. Karong adlaw,
asa ka na karon. Dunay mga suking tigpaminaw nga hangtod karon gipangita sa Dios, hain ka na. For how many times ang Ginoo siguro nangita kanimo? For how many times siguro ang Ginoo nangitag pamaagi aron ka makabalik? Digsoon sultihan ko ikaw. Dili nato sundon si Adan. Dili nato himuon nga si Adan mahimo siya mapariha kanato. Nga dunay mga panahon nga samtang gipangita sa Dios, nangita po siya pamaagi nga mutalog butago ngadto sa Dios. Tugod kay ang tao diay nga sad-an nga dili mo angkon sa iyang mga sala. Mubiya o dili na gyud magpakita kaniya apan ang tao nga moila nga sa dunay sala ang Dios muhimo balakang aron pangitaon ang mga tao nga miisip sa iyong pagalit nga siya sad-an. Ang Diyos nagingon, hain ka na. Hain ka na karon. Mga suking tigpaminaw sa nakalalaing mga lugar, mga barangay, mga sityo, mga purok, mga barangay o lungsod, hain o probinsya, diin ka man nga nagtago karon, dili ka makaiskapo sa Dios, kay hantod karon ang Ginoo nangita kanimo punhain na ang iyang mga binuhat. Wala niya lungi o wala niya tapusa ang pagpangita kang Adan o hangtod karon nganong gibuhi ka pa sa Dios. Kay hangtod karon wala pa mahuman ang tawag sa Dios sa imong kinabuhi. Apan gitubag lang sa ni Adan sa dili maong nga tubag. Verse 10, mitubag ang lalaki, nadungog ko ikaw nga naglakaw sa tanaman. Nahadlok ako tungod kay hubo ako, busa itago ako. Ingon niya, hain ka na Adan. Apan ang gitubag sa lalaki, sukwahi sa pangutana. Mitubag ang lalaki, nadungog ko ikaw nga naglakaw sa tanaman. Pilaraon tay pag-ingon. Giara ko Ginoo. Pilaraon tay pag-ingon, naara ko Ginoo. Pero pag-ingon niya, hain ka na, nadungog ko ang imong paglakaw. Dili mao ang gusto sa Dios. Doon na siya gidahom sa tao. Doon na siya gipangita sa tao. Eksakto nga tubag. Kaya ang Dios eksakto nga nangutana kang Adan. Hain ka na Adan. Ingon niya, nadungog ko ang imong mga tiil. Nadungog ko ikaw nga naglakaw sa tanaman. Nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman. Nahadlok ako tungod kay hubo ako, busa itago ako. Kabaluman na siya ng Ginoo nagpangita kaniya. Kabaluman na siya ng Ginoo. Ang tunatong panahon nagipangita siya, pero nganong mitago siya? Pila rin pag-ingon ta ni Adan. Diara ko Ginoo. Nakasupak ko sa imong gisugo. Another pangutana po sa Ginoo. Verse 11, nautana ang Ginoong Dios. Kinsay nag-ingon kanimo nga hubo ka. Take note. Gitubayan sa Dios ang tubag ni Adan, bisag dili mao ang tubag. Kay ang Dios mangita jud pamaagi. Nga bisag dili mao ang imong tubag. Once gipangita o tinawag ka sa Dios, dili ka lung-an sa pagpangutana o pagpangita kay hangtod karon ang Dios nangita kanimo. Unsay tubag sa lalaki? Padayon ta itong verse 11, namutana ang Ginoong Dios, kinsay nag-ingon kanimo nga hubo ka. Ikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga giingon ko nga dili ninyo kanon? Giingon ko nga dili ninyo kanon. Nikaon ba ka sa akong giingon nga dili kanon? Unsay tubag? Verse 12, mitubag ang lalaki, ang babae nga gibutang mo Dili na pud mao ang tubag ni Adan. Sagad sa mga tao karon dili mo angkon kung unsay tinuod. Lisod ang kunon sa tao nga dunay sala. Lisod bisan gani na aktuhan na gani.
Bisan gani naaktuhan na sa ato ang mga kapulisan o mga gobyerno nga ang tao nakasala pag-abot pagyud sa hukmanan mo dinay gihapon ang tao kay liwat lagi ni Adan. Dili gyud mo kanaba dili gyud mo angkon ug dili mo tubag sa eksaktong pangutana. Blame. Isa ray gustos Ginoo nga mahitabo sa imong kinabuhi nga dili nato pwede sumbanan si Adan. Apan ang Dios wala mulunga, wala siya muhunong sa pagpangutana kang Adan, kay ang Dios dili interesado sa tubag ni Adan, apan interesado siya sa iyang binuhat. Hallelujah. Interesado siya sa imong kinabuhi. Bisag kapila pa ka mo dinay nga sad-an ka, apan dili ang Dios muhunong sa pagpangita kanimo, kay interesado siya sa imong kinabuhi. Hallelujah. Unsay tubag ni Adan? Verse 12, mitubag ang lalaki. Ang babayi nga gibutang mo dinhi uban kanako. Pero unsay pangutana sa Ginoo kang Adan, pastor? Verse 11, mangutana ang Ginoong Dios, kisay nag-ingon kanimo nga hubo ka. Nikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga giingon ko nga dili ninyo kanon? Pila raman untay pag-ingon? Oo, Ginoo. Nakakaon ko sa bunga, nakasupak ko sa imong giingon. Pero unsay tubag ni Adan, pastor? Verse 12, mitubag ang lalaki. Ang babayi nga gibutang mo dinhi uban kanako mo'y naghatag kanako sa bunga ni adto nga kahoy ug nikaon ako. Sa ato pagipasa niya iyang sala ngadto sa babae. Sa ato pag dili gid siya moangkon nga siya sad-an kay duna pa siya nakit-an nga lain ka tawo nga iyang ikarason para madipinsahan iyang kaugalingon. Pagsultihan ko ikaw nga naminaw karon. Isa pag pila ka dipinsa og mga rason o justification nga imong isultis Ginoo. Ang gipangita lang sa Dios ang tinuod nga tubag ug pag-angkon sa atong mga nahimo sa nadamay ang babae nga iyang giapil. Verse 12, ipangutan na dayon sa Ginoong Dios ang babae. Nganong gibuhat mo man kini? Mitubag ang babayi, giilad ako sa bitin sa ikaon. Niliwat na pud iyang asawa, gipasanginlan na pud ang bitin. Sagad sa mga magtiayon, magkaparihan na kinaiyak. Magkaparihan na batasan, mo bita usahay atong mga ugangan, atong mga ginikanan, moingon. Ikaw bataa ka? Nakita na ako, nga niliwat ka sa imong bana o asawa. Mura eksakto ba yan? Gapon ang bana badlungon, ang iyang asawa buutan, madugay, mabadlungon po ng asawa, muliwat sa iyang bana, o either ang asawa mo'y badlungon, muliwat po ng bana. Mo nang ingon ang mga ginikanan, murag dito na ka niliwat sa imong asawa. Kaysa una pa di ay ni, nga si Adan, dito ni kuha o kinaiya si iba kang Adan. O napasanginlan na po ang yawa, ang bitin. Manang usahay, ang yawa. Kung pwede palang kaluyan ang yawa, maluoy ko sa yawa, kay halos palang pasimangil sa yawa. Halos manggani, di naman ganyan kakitag yawa, pero siya pag-iusahay, makita na to. Usahay, ang yawa, ingon siya, pataka naman mo eh. Tagbom nang gaya ko pas-an ng sungay na po din apilol pa po ninyo na trabaho. Usay mo yun ang yawa, nga akong ikog mangganit, halos di naman gaya na po mahipos. Apil-apilol pa po ninyo anang inyong mga problema sa pagtiayon. Usahay, ang yawa, makalunay mapasagin nila. Tungkol ni si yawa. Bisag tuhod na to, yawa lang gihapon. Mga listener, mga suking pigpaminaw, isaray gipangita sa Dios. Ang punon Amen. Amen. kung unsay atong nahimo sa Amen. and proud nako sa akong kaugalingon. Before, gamit ko sa Dios for mightily, halos ang mga tao ipangita na kung ngalan o ang Ginoo ni Silos
kay Joy na may gipangita. Idawon ko sa Ginoo, nakasala ko. Nakasala ko sa organization namo. Nakasala ko sa akong asawa. And last, nakasala ko sa Ginoo. Nakakumit kong sala sa akong Panginoon, sa akong wife. Ang ko na po, gisibyan ako, pagsugod na ko, diri sa 98.3. Last 2014, mo na ning radyuha. Na diri na ko gisulti ang tanan. Diri na ko gisulti kung king sa akong pagkatao. Nakasala ko sa akong wife, nakasala ko sa organization, nakasala ko sa Ginoo. Akong giangkon o akong gisibya sa kahanginan o akong giangkon sa katilingban o sa kongregasyon. Nakakumit kong sala sa akong wife, nakakumit kong sala sa organization, at the same time sa Ginoo. Nindot di ay paminawon kung ang tao mo angkon nga naay sala. Bato-bato sa langit ang tamaan, magbago na. Sagad dili mo angkog sala, mga pastor. Bato-bato sa langit, sana magbago na po ni mga pastor o man. Gitabuna lang nato atong mga kinaiya sa barong. Gitabuna lang nato atong mga batasan sa atong winalihan. Pero ayaw kalimot sa adlaw sa paghukom sa Dios. Walay pastor-pastor atubangan sa Ginoo kaysa pag-atubang sa Dios. Dili possession ang gipangita sa Ginoo, kun dili ang pag-angkon nga ikaw ug ako nakahimo og sala. Mao bitaw sa Matthew kapitulo 4 bersikulo 17 niingon siya, repent for the kingdom of God is at hand. Meaning, ang unang giwali ni Jesus, ang unang gisulti ni John, ang gisulti ni John, si John ang forerunner sa Ginoo. Matthew 4:17. Sukad ni Ato, nagsugod na si Jesus sa pagwali. Nag-ingon siya, pag hinulsol ka mo, ubiyain na ninyo ang inyong mga sala, kay ang paghari sa Dios haduol na. Sukad pa kaniadto di ay si Jesus, maoy una niyang giwali nga ang tao nga hinulsol aron maharian sa atong buhit nga Dios. Hangtod kung dili nimo ang kunon ug imo ang kunon nga wa kay sala, dili ang Dios maghari sa tao. Kay ang susi nga maablihan ang ato kasig-kasig aron maghari ang Ginoo kanato, ang kuna, ang meaning dahil sa repentance, dili lang siya sa pagbiya sa sala, kundi pag-angkon nga naakoy nahimong sala. That is the word, repentance. Ang kunon nga ikaw ug ako saypan sa imong asawa, sa imong bana, sa imong mga anak, sa congregation, sa imong organization, sa publiko, sa atong barangay, sa bisag asa nga dapit ang kunon nga ikaw ug ako nakahimo og sala. Period. And then si Jesus mohimo og bag-ong pamaagi aron ikaw ug ako maharian ug ako nahimo gigamhan, gidumalahan tungod kay kun ang tao day mo angkon sa iyang mga sayo, maka-move on sa iyang kagahapon. Ang tao di ay magbalik-balik sa pagpahibalo sa imo mga sala, mao nang mga tawhana nga hangtod karon gitagu-taguan ang iyang sikretong sala. Pero kung ang tao maangkon og sala, and then dunay mga tao makita niya nga nahimog sala, murag baliwala lang sa iya. Kay walay tao nga nahimugso sa kalibutan, ingon pa sa Roma, nga wala na palayo tungod sa sala. Apan kung ang tao mo angkon sa iyang kasaypanan, and then si Lord mangitag pamaagi, ikaw ug ako maharian sa ato. Ingon pa sa Matthew, si John ang unang giwali, same sa giwali ni Jesus, repent. Pareha si John ug si Jesus sa iyang unang wali ni John, repentance gihapon. Si Jesus, repentance gihapon. Kay uso sa Dios, ang taong wangko, adunay sa. Mo nang giingon sa Matthew chapter 23 wala pasura, nga ang tao dili niya ayuhon kung dili makadungog sa mensahe
mahitungod sa paghari sa Dios. Matthew 4:23, milibot si Jesus sa tibuok ng Galilea ug nagtudlo diha sa mga simbahan sa mga Hudiyo. Giwali niya kanila ang maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios Okay? ug gipang-ayo niya ang tanang matang sa sakit sa mga tao. I-connect sa nato sa Matthew 4:17, ingon ni Jesus, repent. Sa English na, Jesus began. Ay kalimutan, not begin. Ang gipangita din sa Ginoo, repentance lang dahil kaysa una ra dahil niya gisulti nga ang tao moangkon sa iyang sala. Kay si Adan ug si Eva, wala man moangkon. Mo lang pag-anhi ni Jesus, ang unang wali ni Jesus sa katawan, repent, meaning ayaw sundugat tong una ninyong ginikanan nga gidinay niya ang kagulingon. Meaning ang tao di ay wala si Jesus ang sulbad sa daghang problema. Kung doon na kay problema, mo bitaw ang tao di ay pastora, mga company, o ba na ko karon niya. Mo ang tao na problema, ay pagsulay, ay balatian, kanya lisod mangitag trabaho, ang panalangin managan, tungod din na sa dili pag-angkon sa sala. Balikta sa kang Adan. Kamulo mo, dunay consequences na hitabo kang Adan. Ingon niya, atong basahon kung unsa ang mga silot sa mga taong di mo angkon og sala. Once kung ang tao mo angkon nga naay sala, walay silot, so dili tinuot ang tao hatagan ng consequences kung mo angkon sa isala. Si Adan gihatagan og consequences tugod kay wala mo angkon sa iyang sala. Mao di ay Chapter 3 sa Genesis verse 17, miingon usab siya sa lalaki tungod kay naminaw ka sa imong asawa ug mikaon sa bunga sa kahoy nga gidili ko kaninyo tunglohon ko ang yuta. sa ato pa matinunglo di ay ang tao kung dili mo angkon sa iyang mga nahimong sala, sa iyang pamilya, sa iyang bana, anak, sa iyang asawa, ug sa community, matinunglo di ay ang tao kung dili mo angkon na siya dunay sala. Sa tibuok mong kinabuhi maghago ka una sa Amen. ilabihan aron ka makakaon. Mao di ay ning mga tao nga sige simba nga dili man nimo makit-an gi-bless, dili nimo makit-an nga gipanalanginan sa Dios, kay naa diya sa ilang kasing-kasing hangtod karon wala niya ang una ang iyang sala. Sumonang panunay ang tao maghago. That is consequences. Maghago ang tao kanunay sa pagpangita sa panalangin. Kung ang tao dili, ang lalaki, kung ang lalaki dili mo angkon sa iyang sala. Ang sikreto lang di ay aron i-bless ang mga bana. Kung nakahimo kag sala sa imong asawa, kung pisal na dayon karon, ayaw na pagtago-tago. Kay walay makatago sa Ginoo. Kung ang asawa nakahimog sala sa iyang bana, kumpisal na yun. Unya sa diya mo kumpisal ang imong bana asawa, paminawa, pasaylua, and then stop na. Ayaw na hinumdumi ang iyang gahapon kay para ang tunglo pulihan sa panalangin. Ano ko additional verse kasi sa Kanuntingon, Kapitulo 28, versikulo 13. Dili ka gayon magmauswagon kung ilimod mo ang imong mga sala. Anawa. Apan, kung isugid mo kini ug talikdan, Ah. tuloy-an ka sa Dios. Apan kung isugid ang punon unya biyaan, ay kaluoy sa Ginoo. Amen. Mana kanato. Mo na ang asawa, ang sekreto sa asawa, Sa mga asawa, Genesis chapter 3 verse 16, ingon usab siya sa babaye tungod sa imong gibuhat, dungagan ko ang imong pag-antos. sa ato pa kanang dungagan na nagid ay sakit. Iaw mo ng bata mo gawas. Sakit oy. Pero kung ang puno nimo asawa, nanakay na imong sala, inikubo nimo, mugawas kang bata. Matingala ka nga nagkubura man ka ano nakaanak naman ka tugod kay mawala gid ang sakit basta mangkon sa atong mga sakit. Ang conclusion na ko ani
Dili ka kaangkon sa imong sala kung dili ka kaila kang Jesus. Amen. Na usa ka hari. Kay kung manluluwas siya para sa imo, makasabot siya. Puno naman siya sa gugma. Puno siya sa kaluoy. Kasabot ang Ginoo bisan di kumusulti ni kabalo ng Ginoo. Kung ningon nana kung ako'y nahimong Ginoo, wa ta ka himua para maamang. Wa ta ka himua para mahimong robot nga dili ka mahimo lakang para modungol sa atong gihimo. Mao nang ang Dios hangtod karon among gipaila nga hari siya. Kay kung hari siya, muangkon ka nga sa ipag. Kay doon na kay kahadlok ug respeto sa atong Ginoo. Amen. Alang sa mga dunay gibati sa lawas. Last Saturday, naghimo mi og mga prayer para sa atong mga balatian. Karon ang Ginoo nag-ingon na pod, maghimo tag mga prayer para sa mga tawo naglisod. Nag-antos kalisod. Nag-antos sa pamugas, nag-antos sa palud-an, bisan pamasahe, di makabot simbahan kay walay pamasahe. That is curse. Siguro wa kay giangkon nga sala. Siguro nakasala ka pero gitago-tago alam nimo. Apasultihan ko ikaw. Open mind dapat ang tao. Kung muangkon sa iyang sala, dili sa ikondina. Pasalamat ganita sa tao muangkon sa sala. Dili pareha sa uban nga mutago sa sala. Hallelujah. Mati pa sa Isaiah 59 verse 4, ang inyong mga sala mao ang nagapahimulag kaninyo gikan sa Dios. Mao kini ang hinungdan nga nitalikod siya kaninyo ug dili na mamati sa inyong mga pagtampo. Amen. So karon gusto sa Dios ibalik tong panalangin. Ibalik niya ang panalangin. Job chapter 8 verse 5. Kung unsay nawala, ibalik sa Dios. Amen. Kung wa kay nadawat nga panalangin, karong orasa, ideklara na ko ang panalangin, manaa kani. Job chapter 8 verse 5 to 7. Apan kun modangog ka sa Amen. nagagahong Apan kung ang tao muduol sa Dios, ug magpakiluoy kaniya magpakiluoy kaniya, ug magkinabuhi nga hinlo makinabuhi nga hinlo, ug matarong o matarong nga kinabuhi, bisan karon dayon karon dayon, tabangan kaniya tabangan kaniya. ug iyang ibalik ang imong maayong kahimtang. Ibalik niya ang maayong kahimtang. 7 ug ang gamay mong bahandi sa sinugdan sa umaabot mo lambo sa hilangan. Hallelujah. Gikan sa gamayng sweldo mo increase, gikan sa GO ma-regular, gikan sa gamay nga position mahimong mo taas ang position. Why? Dili gusto ang Ginoo nga ang tao mag-antos sa kalisod. I-text me kung kinsa ka man na gusto magpaampo, butang ilang pangalan kay i-mention ako imong ngalan, total wa mi na kaila sa imo. Ideklara nako na ikaw i-bless sa Ginoo. Kay ngano sa pag-text nimo karon nagpasabot niangkon ka nga isa ka na nakahimog sala at tubangan sa Dios. O kayo lang i-text ang imong sala, ina lang ako pastor nakasala ko sa Ginoo. Total sa Ginoo naman ka ni kumpisan. Igo lang ka ni angkon nga naa kay sala. Mao ni gihimo na ho karon. Ni angkon lang po nga sad-an. Karon ang blessings nga nag-abot sa amoa. Amazing kaayo si Jesus. Ngano wala namo na-experience ang panalangin before. Karon namo na-experience ang panalangin nga dili di ay lisod ang tao i-bless kung ang tao mo ila sa tinuod nga naghatag. I-text ang among numero. Mao kini nga mo ang numero sa Smart 0920 2685 0920 2685 and then sa TM 0965 4353 347. Mas po na po 0965 4353 and then 347. Text dayon samtang akong ihatag ang panahon sa akong magkauban sa realization para mabasa namo inyong mga text. Ang ako na-realize, pastor na, kinahanglan gidi ay kung ako makasala ko, kung damok gidayon ko sa Ginoo, mga ipasaylo kay
kinsa nang kadaghan mura gid ni kinahanglan sa mga muangkon ko sa akong sala dili kay magtago-tago dili kay mag nang muli kay ba kung say pangutana asala pa ko lain ako dito ba so mo gid na ang nungdan karon na ang mga tao bigyan sa Ginoo tungod kay dili ta moangkon sa akong mga sala ba so alis na ko sa mga nakadungog karon doon ta sa Ginoo kay ang Ginoo yun ang muling sa ato ang Ako ang tao nga kusog ka imobling. Sabi na kung na mga problema sa balay, nauna akong asawa mo, yun nga siya, di juga kabulong mo ang kunog sa lahan. Isa ko sa mga tao kanang kusog ko mapahid og sala. Karon nga akong nakita nga dito din na nagdiwat din sa una pa din na nagitang dili mo angkon. So ako na realize karon nga matagi gayon nga naisip niya, nindot gid ay ako angkon. Ang Dios naghulat sa tao nga moangkon ila. Kung kaya na nako moangkon kami kaya kailangan ko kinsa ako angkonan sa akong sala. Kaya siya gawas na siya ako mabubuhat. Siya ang Dios nga naghari sa akong kinabuhi mo na karong panahon na dili na lisod ang muila og sala moangkon kaya nakabaluhan ko asa ko ni doon kinsa siya sa akong kinabuhi. Ako apod na sabdan karon na sa ako ang kinabuhi manggod tungod sa dili mayong panghitabo ibasol na ako ang akong murag i-blame na ako ang akong asawa i-blame na ako tong mga tao nga sa akong paminaw sila ang murag nagdaot sa ako pero karon nasabtan ako nga bang pili di ay dapat ang ako ray kaugalingon ang ako ang iduol sa Ginoo ang kunon nga nakasala ko sa iya. So mo nga nagpasalamat ko sa Ginoo tungod kay iyang mensahe wala gyud niya gihikaw Amen. sa mga tao nga kanang nangita sa iya. Karon nasabtan ako nga kadtong tanan ako ada itong kasaypanan. Salamat sa Ginoo sa iyang pag-restore pud sa kuan ako po na realize na naiya sa tao ni pag makasala kapahid yun na ang gusto lang yun sa Ginoo dahil nga ang mura ng sala kay kung di na to ang punon kung nuhon gid sa Ginoo mo lisod-lisod Yes. ato ang pagmanikamot na nga dili gid ta mag-angkon og kalinaw so nahon na kasing-kasing kung ang Ginoo kung ang sala atong luhon atong abaga ana nga ang Ginoo ingon gid siya sa tuwa sa tanan day nga mag-repent lang balik ta sa iya ay gusto man niya nga ang relasyon na to sa una nga nabungkag gusto niya i-restore ana nga bisan og bungkag man tuod daw sini wala na sala pero kinahanglan ikubisan gyud sa Ginoo so mayon gusto ang ako akong realization, lisod kaayo sa ako ang pag-angkon sa ako ang sala. O nang ako ang pag-ila sa Ginoo, taphaw lang. Ako na sa una, lisod ko kumuangkon og sala, di ko patudlo, di ko pa correct. O depensa ko sa akong kaugalingon ingon nga usa ka asawa, mao na nga samok ang pagpuyo na mo ni pastor pero sa akong pagkaila sa Ginoo, sukad-sukad gyud sa akong pagkaila sa Ginoo na hari di ay siya dito ko nakabaton o nakakatko na ako kasing-kasing sa pagpaubos diya sa atubangan sa Ginoo o nakakaton ako kasing-kasing sa pagkahadlok sa Ginoo mo na karon nga nakaila ko sa Ginoo o gitugutan nako siya nga mo'y maghari sa akong kinabuhi. Tugad bida glory sa iyo na lang kaayo ang pag-angkon sa sala mga igsoon. Mao na nga nalipay ko sa pulong sa Ginoo karon. Ang sala mo giday hinungdan mga nganong ang kita nga tao dili ulay panalangin na atong madawat ang sala gid ay hinungdan so karong mga orasa dako akong kalipay sa Ginoo tungod kay gihatag ni nga mensahe sa Ginoo agi pagpahinumdum sa matag usa ka nato na nganong ang tao layo kanunay sa ato tungod kay ang sala so kana nga sala kung mag-ato ng ipadayon dili nato ang punon lisod gyud kay ta makamove
So sa sitwasyon namo magdiayon, mo gihimo ni pastor sa sa ako diha sa congregation. Nalipay ko sa Ginoo tungod kay karon kami ng pinakamanipayon. Mag-angkunay na lang yun sa sala, simple na lang kaayo ba, dili na nimo na bukat para sa tao nga giharian sa Ginoo ang pag-angkon sa sala. Sa iyo na lang kaayo di ay pag-angkon. Mo na tuod kay ang atong pag-ila, pag high respect ang ato ang ihatag sa Ginoo ka as king good siya mo na nga makuan gyud nimo kung bitaw naay konsensya sa imuhang kinasunuran ba kung hari ang atong nainhan niya tang taguan ang sala sa mao na gina magpabilin gihapon kung pinilanggo mao na nga salamat sa Ginoo ang sekreto ang pag-angkon lang di ay sa sala diha ka makagawas isuon sa kanang kalisod sa tunglo tanan mao na ang sekreto sa panalangin ug mao na sekreto nga ang Ginoo dili ipalikod sa ato. Amen. Hallelujah. From 349. Ako pastor nakasala ko. Marvin B. Damian ng Tibungko, Davao City. Karon dayon Marvin, ang Dios mo pagawas kanimo. Gikan sa tungod. Hallelujah. Nawata ang kagawasan sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. From 198. Pastor, maayong udto. Ito sa itiwason ka diyon. Iyon sa niya si Damian eh. Daghang salamat sa programa ninyo. Hallelujah. God bless you all. From 198, Pastor, maayong udto. Tabang ko, Pastor, kay akong papa, di na daw siya musimba, kay dili na daw siya maluwas. Kay dako na daw kaayo iyang sala. Tabangi ko og ampo, Pastor, na mubalik na siya og simba, Pastor. Salamat sa pagbasa, Pastor. Mayma Japa. Mayo kay Pastor taga Suway Bagyo, Tagum City. Now mo ni gipangita sa Dios kanang mga tawo dagkong sala. Father, ilocate karon ang iyang papa. Ikaw man ang naghatag og pagtugot sa mga paimong gipangita. Holy Spirit, ikaw man ang agent. Bisitahin karon ang iyang papa. Now, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. From 672. Pastor, good PM. Ako, Pastor, nakasala ko sa Ginoo sa akong hunahuna. Sa akong nabuhat ug sa wala nako pa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Ang puy ko, Pastor, kay nagsakit akong kalawasan ug puson. Si Ima di ay ko, Pastor, sakit kaayo akong kalawasan. Lord, sa pag-angkon niya nga sa iya nakasinati isang sala. Buot pasabot, dunay kagawasan. Espiritu sa balatian, wala ka na lugar ni Ima. Amatud karon Ginoo. Yes. Na sa iyang pag-angkon, dala-dala na niya ang kapasayloan usab sa iyang mga sala ug kaayuhan sa iyang mga sakit. Akong hangyoon ka nga si Ima karon maayo na sa hipit. Muna po, espiritu sa balatian, sa dili maayo nga naghatag uga sakit ngadto sa iyang panglawas. Ako kang gisugo gimanduan nga karong orasa iputol na ang imong connection ni Ima. Now be healed in Jesus name. Amen. From 501. Ako, Pastor, nakasala jud ko sa Ginoo kay sige ko og tubag-tubag ni Mama. Christine di ay taga Kapalong. Father, salamat sa pag-angkon sa usa ka bata na nahimo siyang nakadisobey sa iyang mama.
Karon dayon ang Dios muhatag kanimo kapasayloan Hallelujah. sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Busa mga igsuon, tugod kay ang among oras limitado, alang sa gusto pang mo text lang mo kay kami mubasa niini o kami moampo para kaninyo. Tugod kay ang among oras is isa ka oras lang magid mi diri. Munang isa sa akong mga realization, mao day ang tao nag-antos. Bisag pastor o membro o nakailag Ginoo kundi day mo angkon Amen. nga siya saypan Amen. magpabiling gid ay nas ka pobrehon. Dikon. Manang sa dihang ni angkon ko, ug akong giangkon ako mga gihimong sala na breakthrough me sa gitawag sa kalisod. Father, karong oras sa tanan nga nakasinati sa kalisod karon ug sa balatian, pinaagi sa pag-angkon namo sa amo mga sala. Gipasaylo na minimo, and then at the same time giayo na pud nimo ang among panginabuhian, ang among panglawas, ang among relasyon ug ang amo Ginoong tibuok pamilya. Sa ngalan ni Jesus, amen ug amen. Before we mag-end, among pasalamatan si Jimmy, Sir Jimmy, tungod kay, hallelujah, gigamit siya sa Ginoo para pa-snack in taon mi nagyaw-yaw diri sa radyo. Thank you, sir. Salamat kayo, Sir Madam, and ang Diyos magpanalangin pa sa inyong ang business. Amen. Alay ko na Ginoo sa walay katapusan. Mao na nga di namin maglangan tungod kay medyo nilapas ang lapas ng 2 minutos na. Mao na nga karon butaga gusto nato ipaabot sa tanan alang sa gusto mo simba or fellowship among yatag ang amuang address. Ang simbahan sa ang Ginoo na nahimutang sa second floor, Floriano Building, Tiraras Compound, Magdalena, Pasig City. Amen. O wala naman may igong oras. Isip ko sa kaangkuman, sa tingog, sa kamaturan, ako mingon kaninyo, diin gani ang Espiritu sa Dios, ana ay kagawasan. Kini, si Father Joy sa pag-ingon, ang Dios nagapadayon sa pagpangita sa iyang mga katawa. Mayong unto ka natin. Mao kadto ang naglangkob sa atong programang Tingog sa Kamatuoran.